What's up mga kayoks? This is Yokai Rainbags and welcome back to my YouTube channel ug maayong adlaw kaninyong tanan. So for today's video guys, as you can see, kalungag ang person. Bitaw guys kanang dugay-dugay na jud kong waka vlog kay wala gyud ko stable nga camera. So karon pa jud naka-vlog kay nakahulam naman og cellphone sa kong idsuon. So akong gitry og vlog kay feel ako kanang tinaw siya ba. So di ba? So I think mga almost 5 months na akong wala ka vlogs. Akong last vlog katong kwan, itong nakigmeet ko sa mga idol na Siki Her Viners. Pag guman ako galing guys, ako na din gitapang. Lungag muna tayo for today's video. Pag gumanog takang guys na palong ang kalayo. So akong gipaypayan kay medyo basa dyan ng kahoy. Ug karon guys, magamak ko og carrot juice para sa akong motherland. So first akong gibuhat ako gingipanitan. As you can see guys, dako yung carrots. Sulit kaya mong juice. Pag man ako kanang panit guys, ako na siyang ginidnid. Kaya importante ano niya kay kanang yan tubig. Kaya ako man siyang pugon. O diba? Pasensya guys sa likod guys, silaw. Naigo ninyo sa kabaw. May karot ba? Ako sang giundang ang midnight guys kay akong kanon na hubas na. Hindi na ako dayang gibungkagan og baga. Iba sinyot na pahig akong kanon. Ang gikatag-katag. So karon guys, nahumanan ako nit-nit ang carrots. And then ako na din siyang pugon. Ug karon guys, nagsugod na ko og buka. Before ko ning gunitan ning carrots guys, nangugas jud ko.
finished product na guys. Ug karon ako na ning ipainom ni mother. Straw. Straw. Gwapo sa tub ng apple. Oh, gwapo kay dagan og kuan ma, nang dagan siya og tubig. Dagan og tubig basta na apple.